Good morning. Guys, so na ni dunggo nami. May pagdunggo na mo. Aw dunggo na. O ba? Padung ng backing. Backing. Ano na? Asan di sila dapita eh? Der. Si Shani nangagtabang. Sakit yung kayang tiyan. Bahilot. Agay. Ano man siya tiyan? Huwag naman mag-ipainit mo to. Nag-iwad pa lubot guys. Nag-iwad pa lubot. O yan, anak pa maningad to na no? Lubot no? Oh. Ni backing. Mo taningin ning ato trabaho sa aman ato mas toyong. Malas man. Malas de. Info na tunok mo toyong. Sekin? Oo, grabe pagkatunog kang kins to yung. Isa man. De sekin. Nautical beto na skin. Ha? Nautical beto na skin. Oo. Ni Dexter po na pressure nautical. Yung waman siya kapasar to nag-custom. Ito kay na. Tunok liks toyong le. Tunog to yung pag-pandemic. Ako. Yung skin po. Kapitan sa Burambo do. Balik pag-bako na yan. Ito yan pag-grit po. Yang gupiran. Ako gian nga kanang kala siya yung mansuhon ka. Mansuhon yung kami na. Okay. Tataod pa nino. No. Mana po? Shani pahilo sa taas daw. Pahilo tigi Shani. Nasigin-sig nga. Kung kay grabe sakit si auntie yan. Pedro. Sa kadra. Dexter akong isogo pagpakuan. Yanak na siya ni.